community earthquake o flood drill nga usa sa mga highlights sa Talisay City nining pag-obserbar sa National Disaster Resilience Month. Ang report ni Marie Dumamo. Mga community first responder ang usa sa gibugatan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ning pag-obserbar sa National Disaster Resilience Month. Gipakita kini nila atol sa opening program gahapon. Laki po sab sa mulangkob sa ilang mga kalihukan ng mga batanon nga sakop sa kanang organisasyon o mga SK officials. Dintudluan sila sa mga basic life support. There are 150 youth sector sa lalaying barangay nga hatagan na to og hands-only CPR. Tudluan sila how to respond and what is the proper procedure yun nga pagtawag lang. Importante kay ang pagtawag. SK chairman and council hatagan na to sila og 2 days yun nga standard basic life support. Matod ni Councilor Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resilience, nga i-recommendar nila nga sa pagsugod na unya sa klase itudlo usab ang mga CPR ug uban pa mga basic life support sa mga tinun-an. Basic na to nga CPR na to, no? Importante jud nga makabalo ta na. Kanya ang katong mga batanon dapat makibalo sa sila kay while bata pa sila makibaw sila kung unsaon pag rescue. Dugang ni Sisa nga halos na ng 22 ka barangay na paubos na sa training alang sa community first responder. 13 na ka barangay na paubos na sa disaster risk reduction and management and camp coordination and management training. Samtang human nga sa nangaging tuig nakabutang na og mga signage sa mga fault line, usa sa plano karon sa Talisay CDRRMO ang mapahigayunan ang barangay Haklupan o community earthquake drill. Flood drill himuon usab sa barangay Lawaan 2. Dili lang more on kanang for the compliance kundi ang gusto gyud namo nga makita ma-practice gyud no kung unsa man gani ang pag-response kung maabot na ni nga linog og ang baha sa community. Yes. So, anyway, salig na mo ko sa mga barangay nga tungod sa ilang kaaktibo sa itong mga barangay, naghinahinay na silang pangandam sa lain-lain nila nga mga hazards. Mga volunteers, dako na silang impact nga maka panahon sa calamity, dako na silang ikatabang sa atong community. Gani, nalipay sad mi sa ilang support. Unya, ang suporta sa atong aksyon agad administration, padayon gihapon. Samtang ipahigayon usab ang earthquake drill sa Tibuok City Hall aron pagsukod sa kahibaw ug sa tukmang buhaton sa mga kawani kun adunay kusog nga linog. Uban ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.